Happy day, mga kakuop. Ako di ay si Leo Villacanas Bitsao, 55 years old. Nakalon kami sa PCC, sukad ni adtong 2015 ug hantod karon. Ang dako kayo nakita nako nganong na ganyo ko pagmaayo tungod sa hamubo kaayong interes ug dako kayo ni ikatabang sa amuang pamilya, labi na nga kami nga mag-uuma. Sa panahon karon nga mahal kaayo ang medisina ug ag-ambono. Una nga makaingod yun mi nga ang salapi nga amo ang nalon kini among gipalit og medisina aron makatabang kini nga dili kaayo ma-failure ang among abot sa amo ang basakan. Ang una nakita namo sa ako ang misis kung maagto mi sa opisina ang kinang ilang pag-abi-abi ug pag-smile ug pagtudlo unsa nga maayo nga paggamit ang kwarta nga ilang gipautang nga ni kanamo aron kami mahibalo pud nga mag-manage sa amo ang kinitaan. Ug nagpasalamat ugo kay ang Pantukan Chess Club nga nakita nila nga ang mga farmers o ang mag-uuma na kinahanglan pud sa ilahang panabang ug dako jud kaayo ni uy katabang ang gihatag nga oportunidad sa pag-loan sa mag-uuma. Una sa tanan, nagpasalamat ko sa Ginoo sa Pantukan Chess Club. Tungod kay gigamit sila sa Dios, padayunan ninyo para sa mga katauhan. Mas wagon pa ang Pantukan Chess Club. Ug dili lang dinhi sa Region 11 moabot ang panahon na sa tibok Pilipinas ang Pantukan Chess Club mailhan nga matinabangon para sa tanang katauhan.